Mayong gabi sa tanan. Og malipayong pagsugat sa atong balaang adlaw nga ipagpapahulay. Sa kadugay nato sa pagpaningkamot tibuok semana, trabaho, eskwela, panimalay, kabalo kong nga kapoy gyud usahay. Pero salamat sa Ginoo kaani ata karon nga nakapahuway dili lang sa lawas kundi sa kalag og espiritu. Karong gabi dili ko magdala og taas nga wali. Pero gusto ko nga mopahinomdom ninyo sa usa ka butang nga naa na daan sa inyo. Usa kini ka regalo nga gikan sa Ginoo nga kung gamiton nato sa husto makabag-o kini sa kinabuhi sa uban. Og kana mao ang kahayag. Ang titulo sa akong ang wali kay ipasiga ang imong kahayag. Ang ato ang key text mabasa sa Mateo 5:16. Pasigahan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tawo, aron sila makakita sa inyong maayong binuhotan, o himayaon ang inyong amahan nga anaa sa langit. Unsa man ang kahayag nga gipasabot ni Jesus. Sa Mateo 5:16, si Jesus mismo miingon, pasigahan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tawo, aron sila makakita sa inyong maayong binuhotan, og himayaon ang inyong amahan nga anaa sa langit. Ang kahayag nga gipasabot kay dili suga sa cellphone, suga sa flashlight, suga sa kandila, kundili ang kahayag sa imong kinabuhi, ang imong kabuotan, imong pagtuo ug imong pagrepresentar kang Kristo. Apan unsaon man nato kini pagpasiga? Number 1, pagmatinuoron sa imong kaugalingon. Dili nato mapasinaw ang kahayag kung atong gitabunan ang atong tinuod nga pagkatawo. Gibuhat ta sa Ginoo lahi-lahi og talento, personalidad og istorya. Busa ipakita kung kinsa ka. Ang imong pagkaikaw mao ang kahayag nga gidisenyo sa Ginoo para mosidlak. Ayaw kahadlok nga ipaila ang imong pagkakristohanon bisan sa eskwela, trabaho o social media. Be real, be faithful, be you. Number 2, pagkinabuhi nga may integridad. Ang kahayag makita sa atong mga binuhatan, labi na sa mga panahon nga walay nagtanaw. Kung matinud-anon ka, bisan walay teacher. Kung magpuyo ka nga limpyo, bisan walay mo pa si dungog nimo. Kung moingon ka og dili ko angay ani, bisan pa og pwede unta nimo makuha. Ang integridad mao ang kahayag nga di mabayran o kini mudani sa uban o mopakita nga ang Ginoo buhi sa imong kinabuhi. Number 3, pagserbisyo sa uban. Kung gusto nimo nga mutingala ang uban sa imong kahayag, pangita og pag-agi nga makatabang ka. Dili kinahanglan dako. Usa ka simple nga tabang, usa ka pag-ampo, usa ka text nga nag-ingon, amping kanunay. Ang kahayag nga moalagad sa uban, mao ang kahayag nga magpabilin. Kung magserbisyo ka, mahimo ka nga suga sa kangit-ngit sa uban. Number 4, pagdala og paglaom. Kining kalibutan na puno og pagsulay, daghan ang hopeless, broken og nangita og direksyon. Kung ang imong kinabuhi nagpadayag og sa paglaom, sa imong smile, sa imong pasensya, sa imong pangayo og pagsaylo, makita sa uban ang kahayag sa Ginoo. Ang imong kahayag mahimong tubag sa ilang hilom nga pag-ampo. Number 5, ayaw tagoe ang imong kahayag. Dili lalim magpuyo nga Kristohanon karon. Usahay mahadlok ta ma-judge, mabash o masabtan nga religious ra kaayo. Pero ayaw tuguti ang kahadlok, mopalong sa imong kahayag. Ipakita ang imong kahayag sa buhat, sa gugma, sa kamatuoran. Kay basin ang imong kahayag mao di ay ang makapabalik sa usa kakalag ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, dili ang kadako sa imong buhat ang sukdanan sa imong kahayag, kundili ang kasing-kasing nga andam mo alagad, molihok og mobarog sa ngalan sa Ginoo. Ang kalibutan karon nakinahanglan og kahayag og ang Ginoo nagsalig sa imo. Dili aron ikaw ang musikat
kundi aron ang amahan mahimaya. Busa ang padasig ko sa imo karong gabi, ipasiga ang imong kahayag, pagserbisyo uban ang gugma, pag kinabuhi nga matinud-anon, og dad-a ang kahayag ni Kristo bisan asa ka pa. Daghang salamat mga igsuon sa inyong pagpaminaw og pagkuyog karong gabi. Hinaot nga ang pulong sa Ginoo magapadayon sa pandanag sa atong kasing-kasing ug ang kahayag nga iyang gibutang sa imo. Imong pasigahon matag adlaw, pagdayon sa pag-adlaw-adlaw. Padayon sa pagkamatinud-anon ug padayon sa pagpuyo nga mahimaya sa Ginoo. Happy Sabat ug ang Dios magapanalangin sa atong tanan.